Mayong gabi sa tanan, no? So niya na po magpasalamat na punta sa Dios sa laing adlaw nga nilabay sa tong kinabuhi. Ako mga tinambalan o ako makaigsuonan karon na nagtan-aw naglantaw sa ato ang Facebook. Ang hinaot ko nga inyo kung ubanan karon. Mga liyata magpasalamat ta sa Dios sa laing adlaw na usab nga ato ang na-enjoyan. So bani ko magampo ta. Sa ngalan samahan sa anak sa Diyos nga Espiritu Santo. Ama na mo ka na sa langit, pagkaigon ang imong ngalan, umabot ka na mo imong ginharian, matuman imong pagbuot din sa iyo taon na imong sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw. Upasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakalapas kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunoalo sa kami gikan sa mga daotan. Ganito na mga mahan, Lord. Salamat na usab sa laing adlaw na among tagamtaman karon uban sa mga gasa grasya. Salamat usab sa mga peksyonan nako nga miduol nato. Nauna naantay maitabang nato kanila lag nato dunay mga sakit ug bulatian. Lord, salamat kayo sa tanan nga imong gihatag kanang mga ginbuhaton. Ginaot ni Lord nga ang among ginabuhat, among isulti, among ipamulong ug labi na gyud sa akong makaigsunan nga mutuog salig usab nagpatambal nato. Ayo na kanimo ang ilang tagsa sa kabalatian sigon sa ilang ipangamuy diha kanimo. Unta dunay katumanan ang ilang mga pangandoy sa kinabuhi uban sa ilang mga pamilya, akong anak, akong asawa, akong kaparintihan, akong kasilinganan na magbuog mo salig usab sa akong gibuhat. Lord, wa ko'y mabuhat kundi kinagarantiya diha sa imong bugtong anak Panginoong Hesukristo. Diin siya ang magapanambal unta sa mga taong niroon sa katuto. Kining tanan Ginoo akong gipangamuyog salamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manluluwas. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ko sa Diyos ng Espiritu Santo. Lord, thank you kayo. Ug kaninyo usab akong makaigsuonan, no? Salamat kayo sa inyong pag-uban sa ato ang mga ginabuhat matag adlaw. Kung manghinaot ko nga diha sa ato ang ginabuhat, labi na tong mga tao nga may pagsalig pagtuo na unta adunay mga kalampusan o kalambuan ang atong ginabuhat matag adlaw. Kining tanan akong gipangamuyog, gipasalamatan. Lord, thank you kayo. O salamat sa mga kaigsuonan nako pag-share, likes og labi na gyud sa mga tao nga adunay mga sakit. Duo lang mo nato ni ara ko diri sa Davao karon diri sa may mental, no? Inyong igsuon Dodong Boyser, nagapasalamat kanunay. Og mayong adlaw, mayong gabi kanyang tanan. Good luck and God bless.